May buntag mga kapaglaom. Padayon ta sa paghatag o pagtaga nini atong morning devotional. Ug nini adlaw, Oktubre 29, 2025, dirita ning naguluhan si Pedro giluwas sa manulunda. So ato ni siya mabasa diha sa Buhat 12 bersikulo 11. Nga nag-ingon, og sa nahaulian na si Pedro, siya miingon, karon naila ko na sa pagkatinuod nga ang Ginoo nagpadala sa iyang manulunda og nagpahigawas kanako gikan sa kamot ni Herodes. Si Pedro gibilanggo sulod sa usa ka silda nga hinimo sa bato. Ang mga pultahan ini kusganon nga gitrangkahan o gialihan. Ang mga trangka o mga ali o mga Romanong gwardya nga nagasiguro nga walay tawhanong panabang ang makabutong. Mas nakapasamot nga nahimong kumpleto ang kadaugan sa Dios diha sa pagluwas kang Pedro. Mao kadto ang katapusang gabi sa dili pa ang giplano nga pagpatay. Ang usa ka gamhanan nga manulunda gipadala gikan sa langit aron sa pagluwas kang Pedro. Siya misulod sa silda ug didto nagkita si Pedro. Natulog sa malinawon nga pagkatulog uban sa hingpit nga pagsalig. So hangtod nga nabati niya ang paghikap sa kamot sa manulunda og nadungog ang usa ka tingog nga nag-ingon, bumangon ka sa madali. Nahigmata si Pedro og nakita ang tibuok silda na puno sa kahayag sa langit ug ang usa ka manulunda uban sa dako nga himaya nagbarog at tumangan niya. Gituman ni Pedro ang mga gisulti sa manulunda og sa iyang pagbarog iyang giisa ang iyang mga kamot og namatikdan nga ang mga kadina nga nangahulog gikan sa iyang mga kamot. Siya ang manulunda bisibog padulong sa pultahan. Nagsunod ang sagad nga istoryador nga si Pedro, kinsa karon wa nakatingog tungod sa kahibulong. Nakuratan siya. Iyang gilakaran ang gwardya og nakaabot sa pultahan nga napuno sa mga trangka nga sa ilang kaugalingong lamang nangaabli og diha-diha usab nga nasira pagbalik. Ang ikaduhang pultahan naabot nila naabli kini nga walay mga pagtingog sa mga bisagra o bisan pa pagkagulkol sa mga trangka nga hinimo ni putaw. Sa mao gihapon nga pamaagi sila milatas ikatulong nga ganghaan. Ato na po sila sa ikatulong nga ganghaan ug sa katapusan nakaabot sila sa hawan sa kalsada. Nakagawa sila sa silda. Nakagawa sila sa bilangguan o sila sa kalsada. Ang manulunda naglakaw sa atubangan ni Pedro. Gipalibutan uban sa usa ka kahayag nga hilabihan gayud kasilaw. Og milabay sila sa usa ka kalsada. Og hangtod ingon nga ang misyon sa among manulunda natapos na. Sa kalit lang wala na kini. Sa atong panahon karon, sama sa panahon sa mga apostoles, ang mga manulunda nagalakaw latas sa gitason o gilapdon sa tibuok yuta. Mutuo mo na maigsoon. Dili kita makakita kanila sa atong kaugalingon. Apan mo ni ang kamatuoran. Anaa sila uban kanato, nagagiya, nagamando, ug unsa pa? Nagapanalipod. Mo kana maigsoon to board ni pusyal ini kabuntagon. Magampo ta makapaglaom. Dalaygon nga Dios Amahan. Salamat kaayo sa kasinatian ni Pedro nga giluwas sa malunda, nagahatag kanamong panag-ingnan nga kami di ay sa among kapanahunan na-eksperyensya ni Pedro kung kami lamang mosalig diha kanimo sa panahon sa kalisdanan, ikaw di ka pasagad kay ang imong manulunda naa kanamo kanunay nagabantay anda mo luwas kanamo tigpanalipod kanamo. Dihay lamang kami o Dios na sa tanang panahon mabuhat namo ang imong pagbuot ug mahimo nga kahimayaan sa imong ngalan. Salamat ikaw may uban sa matag sa kanamo sa among sa gibuhaton ning adlaw sa ngalan ni Jesus. Amen.